Sugda na karong gabi ang pag-repair sa skywalk sa highway sa Konsolasyon nga tangtangon ug ipa-elevate. Nag-abiso na ang mga otoridad kay may road closure nga mahitabo. Sugod karong alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon, himuon ang total closure sa parte sa highway sa Konsolasyon Central School. Bukas hinuon sa mga motorista ang highway kung maadlawan. Unom kagabi nila kining trabahoon hangtod sa kadlawon sa Agosto 26. Tungod niini maghimo og diversion ang Konsolasyon traffic adto na sa may Santa Lucia area sa tanang mga sakyanan. Ang mga di moagi sa highway giabisuhan nga pwede usab sa kansaga moagi padung sa Mandawi o kaha padung sa norte. Pasabot sa mga opisyales, importante ang trabaho para mapa-elevate ang skywalk nga karong bag-o lang adunay dakong trailer truck nga nasabot. Dili na siya sufficient bitaw karon ka remember kabantay mo nga anay mga trucks nga tag-as na kayo kanang mga wing van kanang mga inan ana sila mga pako-pako dire unya plus nay uban nga kabaw ilang i-deflate ang ligid ilang kuan og hangin pero maybe kato siya full siguro gyud ka ito siya plus I don't know if na asphalt overlay ba nato somehow na ubos-ubos ba siya night naman sir so medyo maka sinanti ka ro buhay na ay ba nagtuloy sige sa panawag ro namo barwa papagay mao ba kung ano may mga persona sir na may mga sabi mga intelligent nga gibutang sa eskina nga maigo sa itong kuhan butang may mga dito